senior citizen nga dunay sakit sa mata napugos paghunong sa pagpanahi sa usa ka pabrika. Siya ang usa sa unang nakadawat sa sayong pinaskuhan gikan sa Talisay City Police. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. A Merry Christmas and a Happy New Year. Bisan Nobyembre pa lang, nagsugod na sa pagbalay-balay nga namasko ang Talisay City Police. Dungan ang paghatod sa sayong pinaskuhan. Benepisyaryo nila kining 64 anyos nga si Guillermo Labrador. Kinsa nagpuyo lang nining payag nga ang pundasyon kining punuan sa kahoy. Human nagusbat sa bagyong Odette ang ilang balay. Si Nanay Guillermo kansang panginabuhi sud sa dulan 20 ka tuig, maong pagpanahi sa usa ka pabrika. Nagkaproblema na sa iyang mga mata kay parehong nahanap ang pananaw niini. Maong napugos siya pag-undang sa trabaho. Ay ang duha ka mga anak pareho usab nga nawad-an og trabaho. Kana ako anak usa na sa MIPSA. Nag-shutdown ilang company ba kanang nahunong sa trabaho kay kanang nasakit ihang baga. Inaani lang jud kalisod ang panginabuhi pero pahit lang jud ba. Bisan sa iyang pangidaron ug kalisod sa pagbiyahe, wa mawad-i og paglaom si Nanay Guillermo ug nanarbaho gihapon isip cashier sa usa ka Lotto outlet. Maong dako niyang kalipay nga gihatagan siyag makina nga magamit sa pagpanahi isip pinaskuhan gikan sa Talisay City Police. Nakaibalo ang kapulisan sa sitwasyon ni Nanay Guillermo tungod sa silingan ni ining si Janice Hoy nga mo'y ni kontak kanila. Makaibaw jud ko sa iyang kahimtang ba. Maluoy ko niya og naa ko'y kuan bugas sudan ana ako siya hapitan. Natouch gyud ko kay siya silingan, concern ka siya sa sitwasyon ni nanay nga edad-edara na unya diri gapuyo ani nga balaya unya walay tarong panginabuhi. Akong matang asa niya. Kanisa siya bago pa sa ko nakakita kay pirahan na siya ba. Nya. Turong pikas gihapon. Dili na gid siya kay glaucoma man siya. Dako kay pasalamat ako. Sir, dagan kin salamat sir ha. Dagan kayo salamat. Advance Merry Christmas pinaskuhan. Nakadawat usab si Nanay Guillermo og mga groceries ug pang Noche Buena. Gani nakahilak siya sa kalipay, labi na sa dihang gidalitan siya og kantas sa mga pulis. Ang kapulisan gitabangan sa Talisay City Chamber of Commerce, Trade and Industry ug City Advisory Council. Diya sa gipanghatag ngadto kang Nanay Guillermo. Bisan unsa pa ka lisod ang atong kahimtang maningkamot lang gyud ta ug atong nasuta karon nga daghan gyud ay ang mga naay malumong kasing-kasing through sa ato ang mga sponsors. Tinguha pa karon sa kapulisan na makakitag katambayayong alang sa hinay-hinay nga pagpabarog ug balik sa panimay ni Nanay Guillermo. Makahilak man sa kalisod nga naagyan apan malaumon si Nanay Guillermo nga makaya niya kini ug nga adunay mga tawo nga imong instrumento sa kaytas-an aron sila matabangan sama na lang sa kapulisan. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.